Mayong adlaw kayong tanan, kamusta mo? Welcome na sad sa lain nga video nga akong button count. Ting klase na sad, balik na sad sa eskwela nga itong mga kabataan karon. So, kibalo ba mo nga dunay tambag ang atong Ginoo Hesus pinagi ni Apostol Pablo sa mga kabatanunan o sa mga ginikanan. So, ano yung mabasa ni mo sa Efeso 6, so, verses 1 hangtod 4. Mauni siya. Mga anak, sanglit mga Kristuhanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay maokini ang husto. Ang unang sugo nga adunay saad, maokini. Tahura ang imong amahan o ginahan. Ug kini ang saad. Aron ka mabulahan o mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So, sa mga ginikanan mo ni, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak, Hinoon, amumaha sila sa Kristuhanong disiplina o maayong pagtulunan. Mao na siya mga igsoon. Tinaw kayo ng mga igsoon nga nagtudlo ka na to sa hustong paagi ang atong Ginoong Hesus, atong balaang Diyos, pinagi sa mga atong sa kuan pinagi si sa, ni Apostol San Pablo, pinagi sa mga sumusunod ni Kristo, nga ang mga unang Kristohanon sila, ang 12 apostoles o lakip na si Apostol Pablo, o dagan pa nila, no? Dagang gisgutan sa kasulatan nga bahin nila. So, unang unang saad mga igsoon para sa mga kabataan na tahoron ang amahan o ginahan. Kaya ang saad ana, sugo ni siya nga dunay saad. Sugo nga dunay saad. So ang saad niya, mao to, ang aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, mao nay saad. Ang sugo niya, moto siya itong tahura ang inyong amahan o ginahan. Susama lang gihapon na sa mga igsoon sa pagtahod nato sa tuang labing halangdong Diyos. Kaya ingon nga siya, amahan sad, siya sad mao'y creator nato sa itong Ginoong Hesus o sa balaan ng Espiritu sa mga mga igsoon sa mga ginikanan sad, ipahimangnuan sad sila kita mga ginikanan nga dili na to pasok ko ng atong mga anak tungod kay mga Kristohanon man ta. Hinoon, gisulti diri amumaha sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. So, dili biya tanan mga igsoon nga doon na bitay pagdisiplina nga sama nini. So, imagine ninyo ang kuan, Kristohanong disiplina o ba yung pagtulunan. So, muna, saan ni mo pag tudlo sa mga anak? Kung dili ka mamati sa pulong sa Diyos, huwag kinanglan siyang tunan na ito ang pulong sa Diyos, aron doon na kita ka tudlo sa itong mga anak. Kaya ingon nga, yatagan kita responsibility towards sa itong mga anak, di ba? Ingon nga, ang mga sulugoon sa Diyos, gitagaag responsibility sa mga katawahan sa Diyos, di ba? Nahimo silang tigatiman. Ingon nga mga pastor, ingon nga mga pare, ingon sa panadya, mga leader sa simbahan. So, ingon ana lang gihapon ang sistema mga igsoon. Sa mga ginikanan, so kita maoy gitahasan kita sa Diyos sa pag-amuma sa atong kabataan, sa Kristohanong disiplina o sa maayong pagtulunan. Una nga, ar nga mamahimong mabungahon ang atong mga anak. O tungod kay, kana, importante sa siya mga igsoon tungod kay kalag sa ben ang mga igsoon. So, kinanglan natos lang ang mamahon kay tungod kay ampinganan sila, mga bata, di ba? Mapalid-palid pa sila sa balod, bitaw. So, dili pa sila yung naka hingkod, dili pa sila yung naka ligdong. Muna kinala sila giya sa mga ginikanan.
Amo nang dako latog papel isip binikanan apag amuma sa ato mga anak. So kinanlan siya kanang kay balo nga gikan sa Dios, kaalam nga gikan sa Dios. So nang hinaot ko mga igsoon nga doon amoy nakatunan sa video karon og salamat kay ninyo sa inyong pagpaminaw og God bless kaninyong tanan. Bye-bye.